karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Daghong sasapahan. Sir Rodel? Sir, merong flashlight, sir, oh. Oh, asa man ka? Pagitaon ko si Sabrina, ma. Alakaw bagita ah! O kung imo makitaan, gapusa na ha? Gapusa na din hesbay! Diha na mo, ma. Pagbantay sa mga daotang espiritu, Rodel! Lakaw, Analisa, uban ni si Rodel. Ha? Ikaw may makakita og demonyo. Malikay nimo sa mga daotang espiritu si Rodel. Lakaw na! Nganong misiga pa man ang mata nimo diha, Ana? Oh, oo, madam. Ay, pagdaog flashlight, Ana. Ay, pastilan! Ngano dili man sila mamati na ako, Elmo? Eh, madam, hatag ko na sila. Dili na sila mga bata nga musunod lang sa gusto mong ipabuhat nila. Pero ang kagahi sa ilang mga o ang makaingon nga madisgrasya sila. Madam, may ipangutana ko nimo. Ah, unsa man kada? Nakahingom-gum ka ba ba sa mga nahitabo sa utlanan sa yuta, sa banlot, ug sa yuta sa mga palasyo? Oh, palasyo? Oh, madam. Nganong naghisgot man kaanang mga palasyo? Ay, ayaw nagkahadlok, madam. Otrosan ng pamilya ha! Mga demonyo na sila! Nahinumdum pa ba ka kung kinsa ang nagpatay nila? Oh, patay? Ah! Ayaw na kong hisguti ang mga patay, Ilmo! Gipulan na kong pamati ang mga patay! Ay, madam. Wala laing balita ni ining dapita. Pulos na lang patay! Madam, ay kalimti lang ang akong gisulti. So man ako pagikalimot nga nakabati naman ko! Kanang mga palasyo, mao ka na silang... Madam? Madam, ay nga nung kalit magagkahilom, ha? Madam? Hain naman to, Rodel. Ha? Hain na tong akong anak. Madam, may nakaw si Rodel, iyang gipangita si Sabrina. May badlunga sila. Ayaw sila padto sa pikasbay. Ha? Masuko ang mga daotang espiritu dito kung may mutunob sa kasa Albor Uno. Nahinumdum ka na sa unang bahay, madam. Paghitaas sila, papaulia ang mga bata. Sabrina! Sabrina! Ngit na speakers bungtod. Sabrina! Kardeng! Sabrina! Sabrina! Oh. Anong miapas man ka din, Ana? Gipaapas ko ni Madam Mercy din, sir. Iyak ang gipaubanan. Sabrina! Ma'am Sabrina! Ma'am! Sabrina! Hain magkani si Ma'am Sabrina. Uy, ngit-ngit naman din si Sapa. Sabrina! Ma'am Sabrina! Bakit ka, Sabrina? Sabrina! Buting manulan ni... Sabrina! Ni Ana og si Rodel. Nangita na tala mo. Sabrina! Kardeng! Ma'am Sabrina! Sabrina! Manay Carding! Vincent! Tiara ko! Manay Carding! Ay, salamat. Salamat kami apas taon mo. Ay, si Sabrina Karding. Kalit man siyang nawa, sir. Usa mang itabo ang nawa mo si Sabrina? May apas mi ninyo din ni ganina. Hayag pangadlaw niya. Kalit lang mi nga. Nakabatig buto-buto sa layo niya. Nakakita mi og panyo. Si Ma'am Sabrina, nakakita ining mong panyo diya sa yuta. Kang kinsa man ang panyo? Wami kay baw. Napulitan na ni Ma'am Sabrina diha sa yuta. Nya, nakakita siya tunog paingon sa sapa. Yang gisubay. Unsa? May
Iya to sa sapa si Sabrina? Oo, sir. Og ako siya gusundan. Apan, nabatin na lang na ako, sir, nga misinggit siya. Unya, nawa na si Ma'am Sabrina. Dili! Di mahimong mawa si Sabrina. Di mo siyang dapita mawa. Dito sa dool sa pa, sir. Pero, wala naman siya dito. Wala siya dito. Pagdali mo! Ato siyang pagitangon sa sapa! Sir! Sir Rodel, pagbantay! Basit maligid ka! Dali, ana. Sundan na to si Sir Rodel. Dili mahimo magabihan ang mga bata sa gawas kay delikado na kayo ang panahon karon. Madam, dili na mga bata siya si Sila naman Rodel. ko nagpasidaan ninyo nga inigtikyop na garis kang ngit-ngit kinala mahipos na ang mga bata. Wa na'y magdagandagan nila des gawas. Pero dili yun mo magkasabot. Unsa man, ganahan jud mo nga dagiton sila sa mga daotang tao. Madam, Gubot na karon ang panahon. Daghan ang gubat. Gubat sa tao, batok sa daotang espiritu. Ug wa tay dag-anan sa daotang espiritu. dili naman siya kumikabati sa akong isulti. Mao na nga dili ganahan si Papa Romero ni mo Filimon. Kay pasagda man lang nimo mga batang magdagandagan sa gawas. Aun sa bangka, wala kay laing mabuhat gawas sa paghinuktok. Pangitaan na si Padre Ramon. Ano, nayabag na sabing sinutihan ni Madam Merce. Sabrina! Sabrina! Ma'am! Ma'am Sabrina! Dinhi ba gyud siya dapita mawa Karding? Oo, lagi, sir. Dili siya nawa. Basta katapusan akong nabati nga, misinggit yun siya. Unsa magkay nahitabo ni Sabrina? Sir! Hindi ara gyud tingali sa ining dapita. Sabrina! Ma'am! Sabrina! Sabrina! Hain ka! Ma'am! Sir, kinahanglan magpatabang na tas mga pulis sa pagpangita ni Ma'am Sabrina. Sawa pa daw ito mahitabo niya. Lakaw Karding. Adto sa lungsod. Panawag og tabang ato. Oo, sir. Sir Del, maayo tingali nga mapahuway lang una tas pagpangita ni Ma'am Sabrina. Natuyok naman ko nato og maayo ning bahin sa sapa. Pahuway na ng ana. Ako na rin mangita ni una ni Sabrina. Sabrina! Uwa ka to siya maligid sa sapa. Walang untay daw tang nahitabo sa kong asawa. Walang unta. Sabrina! Ay naman si Ana. Ana! Wa pa man sila mauli, Madam. Usay wa pa mauli. Kay hain man day sila. Nangita ni Ma'am Sabrina. Gabi pa sila nangita og wa pa sila mabalik hangtod karon. Unsa? Nangita sila kang Sabrina? Lo? Madam? Wa pa ba mauli si Ma'am Sabrina? Wa pa man. Mua doon ako sa lungsod, lo. Madam, magpatabang na kuno mi sa pulis sa pagpangita ni Ma'am Sabrina. Unsa? Nawagtang ang asawa sa akong anak? Oo, madam. Mulakaw na ako. Hain magid ka si Sabrina. Kanuwa man siya din eh. Sir Del, basin to na sa bahay si Ma'am Sabrina. Pero kung tuwa pa siya sa bahay, ibalik unta si Karding ano pa'y baunta. Gusto ka. Nahandlo ko, Ana. Unsa gikadlukan mo, Sir Rodel? Nahandlo ko nga doon ay dautang mahitabo ni Sabrina. Unsa? Mauna. Ganun gusto mo pamanggal siya na ako, dinding napita. Sir, kung mabalik man gani si Ma'am Sabrina, ayaw na gid siya pataaka ng dapita, ha? Sabrina! Sa manig dapita. Gay kasakit sa kong ulo.
ko sa usa ka payag. Anong ni ako ining payag? Unsa ning dapita? Kay kasakit sa kong unsa ning akong unsa ning gipurong sa kong marami na sabot. Dahon sa bayabas. Kikipurungan ko panapton nga may dahon sa bayabas. Anong naabot ko din sa manigapita? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!